Ang sinugdanan sa tampa. Berto, samtang tuwa ka sa uma, adunay ni anhi nga mga tawo ug mitaho sa ilang problema sa pagkaon. Mao baday? Dili naman pugod ikatingala. Nit naman ang ani sa bawal ug nagkahubas na pud ang tubod. Pero sulti lang sila. Ayaw kabalaka. Ugma sa buntag mulakaw ko. Mangita og dapit nga bunda ang tubig ug tambok ang yuta. Uban ko tay. Ikaw diday, dinhi lang ka sa balay, kauban sa imong nanay. Tabangi siya sa mga buluhaton ha. O sige tay, pag-amping mo ha. Kanindot sa imong plano, Berto. Hinaot, giyahan mo sa labaw nga makagagahom ug magmalampuson ang inyong lakaw. Pagkaugma ni Ana, sa dihang nitugtugaok na ang mga manok ug mibidlisiw ang silang sa adlaw, misugod na si Tatay Berto ug si Totoy sa ilang panaw. Sa ilang pagbagtas ug pipila ka adlaw, si Tatay Berto ug si Totoy gibati og tumang kagutom ug kakapoy. Busa mipahuway sila. Ug unya, Tay, sulbad na. Tanawa. nakakita si Totoy og ilahas nga manok ug iya kining gilanat. Gigukod ni Tatay Berto ug ni Totoy ang ilahas nga manok. Ug unya, nakita ni Totoy ang maanindot nga lugar naa sa iyang damgo. Pagkahuman ni Ana, sila may pahulay daplin sa sapa ug ila na dayong giluto ug gikaon ang ilahas nga manok nga ilang nadakpan. Tungod sa kalipay nga ilang nabati mahitungod sa lugar nga ilang nakaplagan, sila midali pagpauli sa ilang lugar ug misugid sa maayong balita ngadto sa ilang ginsakupan. Maong midagsa sa maong dapit ang daghang mga tao. Napuno sa kasadya ug kalipay ang maong lugar. Sulod sa panimalay, imong makita nga ang matag usa nagtinabangay. Pagkahuman sa ilang trabaho, maadto dayon sila sa gamayng sapa. Malipayon sila nga gakusaw-kusaw sa bugnaw ug limpyo nga tubig sa sapa. Tungod sa gugma o kalipay nga atong nasinati aning lugara. Atong nganlan kini og Tampisaw. Sa kadugayan, nahimo kining tampi. Milabay ang daghang tuig gihinganlan kini og tampa. Hangtod karon, mauna kini ang gipangalan sa ilang lugar.